sa Ginoo. Ang kanang panganay lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Ngadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugod sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares ng tukmo o duha ka kuyabo ng salampati. Iining panahon na may tao na nagtuyo sa Jerusalem kang ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahalukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug ipasaligan siya sa Espiritu Santo. Arang gwapaha magyug mga bayo, nagkuan jud siguro ni sila. Niya ang Mesiyas sa gisaad sa Ginoo. Pinanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa ginalana si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang gimuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gipugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imo. Mahal nga Birhen sa Manawag, panalangin ni intawon kami. Tagay mi kabaskog sa lawas kanunay kinabuhing taas og grasya. Ingon man sa nag-birthday karon nga si Candelaria Armada. Mao ni ang birthday celebrant karong adlaw. O tabangin ni siya Lord, Senyor Santo niyo, mahal nga Birhen sa Manawag nga daghan pang katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi.